Ilha ug sayri ang karaang pulong Cebuano Binisaya. Sa Ebanghelyo karong adlaw, Hulyo 2, 2024 adlaw nga Martes, ang Ebanghelyo naghatag kanato usa ka pulong nga kinaraan, mibanos. Unya mibangon siya gipahunong niyang hangin ug mibanos ang kalinaw. Wa nay kasabot niini hingbanos. Dili banos kay ang banos katuman tong sikit. Mibanos. Mibanos means mipuli. Ha? Di man ini. Mipuli, mihulip. Katinduta sa Bisaya, no? Mibanos, mipuli, mihulip. Sa ato pagikan sa usa ka sitwasyon nga to sa laing gipulihan og laing sitwasyon mao nay mibanos. Hing take over sa in English pa. Hing take over. So gikan sa usa ka bagyo unosing baos ang linaw. Linaw ang dagat, calm ang dagat, wa na ang balod. Muna hingbanos, himpuli. Giilisan ba? Banos, ilis, hulip, ug puli. Nga ba sa itong kinabuhi? Sa mga panahon nga makatagamtam putag mga kalisdanan, mubanos pod ang mga panahon nga makaginhawat ta. Sa mga panahon nga maputos tag utang, makabayad ta, himbanos ang kahayahay. Sa mga panahon nga gaantos ta, sa sakit, gaantos ta sa mga kakulian sa kinabuhi, mubanos man pod ang malinawon natong pagpuyo. Sa mga panahon nga mawadan tag paglaom kay na dismaya ta sa mga panghitabo nga di maayo sa atong kinabuhi, ato mga gipangandoy sa Ginoo giampo wa dungga, mubanos ang paglaom. Naa nato, ug mayon ta Lord, ikaw gayod ang among tinuod nga manluwas, praise the Lord. Mubanos gyud ang kalinaw sa atong kinabuhi. Salig og laom sa panabang sa Ginoo kay mobanos ang kalinaw taliwa sa mga itom og ngiob nga mga yugto sa atong pagpuyo nining kalibutan nining walog nga luhaan. Ilha sayre ang karaang pulong.